Dako ang pahat sa annual investment plan nga gigahin sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa health system sa probinsya. Sa 8.3 bilyones ka pesos nga development fund sa Kapitolyo, 3.2 bilyones niini gigahin alang sa sistema sa panglawas sama sa pagpalambo sa district hospitals nga i-upgrade na unya. Mukabat kini og 37% sa 18.3 bilyones pesos nga budget sa lalawigan, nga mas dako itandi sa national government diin migahin lang sila og 4%. So makita yun nato na dako kayo ang chunk for public health here in Cebu, and it is a very well balanced budget because the rest is devoted to helping all of our towns firm up our foundations for recovery such as infrastructure, waterworks and the like. Giaprubahan sa Provincial Development Council ang annual investment plan sa lalawigan sa Sugbo atol sa PDC meeting kaniadtong Huwebes, Oktubre 28. Ang gahin sa maong AIP nga mao ang 8.3 bilyones pesos kaparte kini sa 18.3 bilyones pesos nga proposed budget sa lalawigan sa Sugbo alang sa tuig 2022 nga giduso na ngadto sa Hunta Probinsyal. Ang maong development fund, kalimaon og tunga ang gidak-on sa kantidad nga gilatid sa Department of Budget and Management nga 20% lang sa internal revenue allotment sa matag local government unit. Dinhi sa Sugbo, 1.2 bilyones ka pesos lang unta ang kantidad sa development fund apan gipun-an kini ni Gobernador Garcia og gihimo nga 8.3 bilyones ka pesos. Gidaig ni Department of Interior and Local Government Cebu Director Joaden Lucero ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo tungod kay taliwala sa pandemya. Nakalapas pa kini sa gi-require nga 20% sa NTA alang sa development fund. I'd like to commend and pleased to see the data presented a while ago that despite the pandemic, the province of Cebu with the leadership of Gov. Gwen was able to complete all those projects as presented. So can we give them a round of applause, please? And also, as presented, 20% naman na ang require no for development fund, but I could see that there was 528% more than that, no? So I'd like to commend also the province of Cebu. Thank you, Gov. Gwen. Samtang ang 2.2 bilyones pesos sa development fund igahin sa padayon nga pagpasemento ug pag-ayos sa kadalanan ug solar street lighting. 1.5 bilyones pesos alang sa paglambo sa panubig labi na karon nga aduna nay naumol nga inter-LGU waterworks system. Usa ka bilyon alang sa pagpatukod o pag-ayo og mga edipisyo ug uban pang istruktura. 200 milyones pesos alang sa pagpatukod og drainage systems, slope protection ug flood control structures. Laing 200 milyones pesos alang sa pagpamalit og mga bihikulo sama sa police patrol car, ambulansya, ingon man emergency response ug uban pang support vehicles. Usa ka gatos ka milyon alang sa agrikultura, alang sa pagdisog sa enhanced countryside development, sugbusog ug sugbunegosyo nga nagkinahanglan og suporta sa pasilidad ug puhunan. 50 milyones alang sa pagpalambo o restoration sa cultural heritage buildings, mga parke ug museo, ug 50 milyones alang sa socio-economic facilities o support services, sama sa senior citizens buildings, daycare centers ug mga proyekto alang sa pagbangon sa mga panginabuhi nga gipaluka pa sa pandemya. Sa duha ug tunga ka tuig sukad milingkod pagbalik isip gobernador si Gobernador Gwen Garcia. Iyang gipahibaw nga daghang mga laboratory test sa mga provincial hospital sa lalawigan ang digitalized na, pinaagi sa public-private partnerships. Gani ang 10-bed hemodialysis center sa provincial hospital sa Balamban, operational na. Sukwahi sa mga gipangsaway sa kaatbang niya sa politika nga walay mga tambal ug nagkuwang ang mga oxygen tank sa mga tambalanan. Giklaro ni Garcia nga nagpalit ang lalawigan og mga supply. Dagan usab mga gipang re-employ, gipromote o gi-regularize nga mga doktor, nurses ug medical technologists sa mga tambalanan nga gidumala sa probinsya. Again, my only regret is di ko superwoman, as I said. I just had about 2.5 years pa lang. May tatog diha ko'y unom katuig, mas daghan pag yun kong nahimo. Pero unsaon taman, ako naman ning nasundan. Naning kamot ko, tamans ginhawa. Bisan pa, og nagka-COVID pandemic, naning kamot gihapunta. Nga ma-address nato
ang atong mga ospital. Uban sa report ni John Fredson Granada, Paula Mendoza, Balita sa Subo.